Yung manuti kwan, aso nga inag-agasa mo. 69. Nabiyagda amin na nga gajay nga asaw. Apay bang, kaslamahan mo mangal-ngal data tinapay ti panagpampanunot mo, yung pampanunot niya. Gajay aso nga raw, maikawa nga hang makasuro dyan ti kulong-kulaw. Ayos jay. Masakit nga raw. Kasano nga taday dayan no, matayan, awanin natin kat kadwa yung arudayin. Maikawa, siyempre ah. Nga raw, sa pinagsingpat adi nga asaw. Apo. Ni, tigap apo. Apo. Ni, nang kaliryo mo kaya to, isuti kwa, may kadwa nga kwa. Manungan na amang. Nakapasyar ka makal. Umbarok ta kwa, nadamag ko nga masakit ka dyan siyo. Uy nga raw, masakit. Di mi amo no namalo, no napuison nga ta, no talagang sakit ka ta. So mayang arta dati amok nga agas na. Ay, dayakal, ito ga mo ata, kapikay pa lang kinaamang. Ay una. Meta makapaginiliw kayo mo. Oy. Oh, tatawan pa lang ako, nakapagpasyar kayo. Dati nga ba't ka nabuyot hindi ko ito. Amok ko masakit na dyan siyo. Malidlidayan pa yung naamang ngayon. Wan, ya kita ko yung Facebook ko raw. Malidlidayan pa yung naamang ngayon. Hanganihan na pa yung mangal-ngal tatada ko na. Dati pati marami nga agagas yun kaya. Hindi mo rin nga ka. Pinapintas pa yung agas na ajay. Mang kwa katilaya, mang taltal katilaya. Tapos ikam timantika. Iso pati patumarma di tubog na. May Laya? ajay. Wan. Pinuri ka doon ti aso ajay. Ano yung patumar yan? Kada ajay ko nasukar kami nga mantika. Ano pa yaw anay? Kawanin ah. Kapipay ko maa. Kape? Wan, ano kumplito? May laeng! Kiwala. Pagkapim di asaw. Kiwala. Kasano mo, tatara mainom na dyan kape, masakit nga raw. Ikwata dyan tingiwa na. Isingkail? Wan. Epektibo ang dyan kape? Aman. Kumplito ar dyan nuwan. Yung awan ti among mga kangkal. Nga sa bali nga kwanan, agas na. Kitang tayo dyan, epektibo na to ajay. Yung manuti kwan, aso nga inag-agasa mo. 69. Nabiyagda amin na nga gajay nga asaw. Natay da amin nga raw. Manok na tayo kal? 69. Bakit? Tapos? Tapos, anong araw dahil? No, awang gasa na dyan, asumag may kasi 20 na. Alanganan nga dito ba? Alanganin nga talaga mo dyan, 60-90 Natay? Natay da amin. Wal. Kino ang gasa na taasok, talaga may kasi 20 ata. Takpalpaliwag lang naging magbagam tatayan, laya. Sumaruno, kape. Wal, matagi dyan. Ano mo dagi dyan? Damagak no nabiyagda. Natay ko nam, de hanga kuskus to pangagas mo raw. Oo, ang gasa na dyan, talaga may kasi 20 Makisibinte. ata. Wal. Ngam taptay nakita mo kal, agbiag pa nga ta. Yung ti panakita nyo nung hanggang matay ajag, biyag. Ay! Basta hanggang matay ajag, biyag ajay. Anya. Dudua, no hanggang matay. Agbiag. Wal. Eh, barbaring lang kung ano, agbiag Agbiag ajay. may kawkawa kami, agbiag ko na dyan aso. Oo Di min amo nga, no tipang birbiro kami man ta aso nga tra kanina. basta dagasa na ajag, biyag yung mga Iba nga, dapay ka, nalay kapay ka nung agilot ti aso. Ay wala. Mano na ilo mount? Adi mo lang, 69. 69. Wal. Mano na, Kainilot kami nagyan. naglayang amin dagday. Nakay dami. Awa, Wal. sama na eh. Samsamalay. Yakas na kaya ko kamay. Aman. 69, tinilo na. Sinayin mo lang na tayo. 69 wala na tayo. Yung noong gas na talaga, makisibinti ah. Basta nga, matay ajag, biyag. Wal. Agkapi nga latang raw dahil. Kapitalatan. Ay wala. Agkapi nga latang Wal, kumplito Oy, man. pinainom mo magkiditi ko na dahil, dextrose. Maring agbiag. Wal, biyag ajag. Palubos na po. No, hanga. Matay. Wal. Ano lang ka tayo mo na eh. Baka kayo raw dahil. Nakapasyar ka? Magpailakit ka na. Malmal daya nga rutat tay. Dajay nga rutat aso kwa. May kawa nga talaga. Uri pa siya sabsabat na nano kakanta na eh. Iso pa yan, kamat-kamatan na, dadalo no ka. Oh. Manganyo lang madumpa. Baga tanda ka nga salamang kwa. Salamang nag-agas niya pa nakalidliday ko. Wal, nagbiyag ajag. Medyo rin bagsak na amang eh. Basta nga talaga kapsa. Hindi raw. Hanggang matay ajag, biyag. Enjoy kayo nga rin Sigarot. Wal. Ay, barok. Abay No, madilat ta. Tapos video na. ano dyan nga raw? Rikat ba mo? May laeng!